Kini atong latest weather update, Monday, July 26, 2021. Padayon natong gimonitor ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility, ang tropical storm na international name na Nipartak. Nagilayon sa 2,980 kilometro sa may silangan amihanan silangan ng extreme northern Luzon. Kining bagyo dili kini makasulod sa atong Philippine Area of Responsibility ug nagpadong kini sa may bansang Japan. Samtang ang Typhoon Infa, ang formerly Fabian, na nasa 1,070 kilometro, amihanan ng extreme northern Luzon ug sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Kining duha ka bagyo wala kining direktong epekto sa any part sa atong nasod. Samtang habagat or southwest monsoon ang padayon nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands, makasinati ng panagsama panganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisita ato mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, paga sa Visayas, DOST, mayong adlaw.